50 centavos nga uminto matag kilowatt-hour ang ipatuman sa Visayan Electric con Veco. Nagpasabot nga madugangan og usa ka gatos ka pesos ang binuwan nga bayranan sa matag average residential consumer. Samtang nihimo na og mga pamaagi ang ubang konsumidor aron makadaginot sa konsumo sa kuryente. Ani ang report. Si Rose Caburnay, taga-Barangay Busay, may angkon nga bugat yun ang nasinati nga pagsaka sa binuwan nga bayranan sa kuryente. Aron makadaginot, kontrolo niya ang paggamit sa mga butang nga di kuryente. Gani sa iyang gamay tindahan, sulo nga gipabiluhan ang iyang gigamit nga suga. Ipang-upang mga appliances para gamay ra sa kuryente. Labaw sa tanan, aron libre, no gamit na lang kog kanang sulo. Samtang si Terry Canyoneo, nitiyabaw sa pagdubli na siyang bayranan sa kuryente. Gikan sa usa ka libo kapin, nahimo na kining 2,000 pesos. Wala siya mahimo kung dili bayran ug aron dili madakan. Pagngon og pahinayan ang electric fan. Dako kay pagsaka sir Pila man? gikan sa 1415 naabot nag 2003. Ano ni siya? Ambot naglibog jud mi anak kung ano na siya, ng tubo na siya. Pipila lang sila sa mga average residential consumers nga mapiktuhan sa 50 centavos nga aumento per kilowatt-hour ninigpuan sa Oktubre hangtod na sa Nobyembre. Ang mabayaran sa mga konsumidor mahimo ng 15.87 per kilowatt-hour karong buwan na gikan sa 15.37 per kilowatt-hour niadtong Setyembre. Sukad sa Enero, hangtod karon musumada na sa 3 pesos ug 16 centavos ang pag-usbaw sa singil sa Veco. Kay ang amo man gud ng kwentahon ala no nga ang average household kay ang ilang ikonsumo kada buwan is 200 kilowatt hours. Okay. So muna siya average household. Kung kaning 50 centavos nga increase nato karon sa buwan sa Oktubre, atong kwentahon mahog nga 100 pesos additional. Gitumbok kay hinungdan sa padayong pagsaka sa bayranan sa kuryente, mao ang presyo sa coal tungod sa epekto sa gubat tali sa Russia ug Ukraine. Gawas pa apektado ang power distribution utility sa nagpadayong paghagba sa balor sa piso batok sa dolyar. Ang pag-increase ang nakakos ani kay ang generation rate. Okay, generation rate kasi pasabutan na Queen. Ang generation rate muna siya ang among gibayad sa power nga atong gipalit from power generators para makasupply mi og kuryente sa atong mga customers. Gipadayag ni Queenie Bronzy, ang reputation manager sa Veco nga padayon ang ilahang pagpangita og pamaagi nga maabagan ang mga konsumidor ug usa nini ang pagkuha og power supply gikan sa Mindanao apan wa pa maklaro kanus kini mapatuman. Sa pagkakaron miawhag ang Veco sa katawhan nga magdaginot yon sa paggamit sa kuryente aron dili madak-an sa bayronon. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.